and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. Ayaw, Gusto ko masiguro ang imong kaluwasan. kung mag-uabanta duha, kita na hinuon mo ay maalaot. Di ko mahimutang nga layo ka na ko. Kinahanglang mapanaliptan te ka. Busa pangandamahan. Karong gabi anhaon ka na ko. Tingalig mapantayan ka. Ay, kabala ka, mahal. Tabangan sa tani, attorney. Onya, si Sir Dean. Tingalig mahiubo siya na to. Gitaw ka na ni attorney si Sir. Nagsabot na silang duha. Wa kay laing buhaton, mahal. Mangandam ng daan, ha? Kuhaon ka na ko. Nakaila mo niya, dili ba? Siya ang akong anak. Gikidnap siya. Busa kinahanglan ako siyang luwason. Ang premyo nga usa ka milyon ka pesos ihatag nako diha dayon ngadto sa makatudlo nako sa nahimutangan niya. Gusto ko lang luwason ang akong anak gikan sa mga kidnappers. Tumangi ko ninyo aron maluwas ang akong anak gikan sa mga kidnappers. Animal dyan ang akong salbahis nga amo eh. Gihimo pang kidnapper si Milan? Yanong ihonong ka man sa pagpamilit mo toy. Ano ka ni siya? Nagsige naman kong pamilit din eh. Tanawa. Ang nananaw sa among gibuhat ang iyang giduol. Butoy. Nyor? Magpapaglingis kanahan ay. May naitabo kaha sa mga mata sa salbahis na kong amo? Kuhaon ka din ni Milan? Mo may iyang gusto, Mirasol. Unya, musugot si Papa. Nagkasulti naman sila. Misugot ko no si Sir Dean. Kamu na hinong duha ang maalaot kung makita mo sa imong amahan, Hazel. Mas maayo sa tingali, Mirasol, nga mag-inunungay ming duha sa akong mahal. Hazel, Ibilin na ako din yung akong portrait, ha? ayaw ka balakan ni Ana, Hazel. Dili na namo pasudlan kining kwarto, ha? Aron dili mahilabtan imong portrait. Nga na bang nakaamahan man ka akong demonyo? Kuhaon mo si Hazel? Madubling ako una, sir, kung naadya ang ako mahal. Di ko siya mapanalipdan. Huwag ka di ay salig na ko. Sir, dako kong salig di mo. Pero di sa ko gusto nga hangtod mo. Maapil sa kong problema. Milan, Dako gid akong duda nga matinta lang imong mga helper, sir. Sir, please, sabta ko. kanunay ko ikaw ang gisabot, Milan. Dili ko gusto nga dunay mahitabo nimo. Ang ako lang, tingalig, dunay makabantay sa mong pagkuha ni Hazel. May pasalig si attorney na doon na siya pabantayon una na ko. Kuhaon ang akong mahal. Yan ang idea, sir. Sige. Di na lang kong reklamo. Si Aton ni maghahay nagbuot. Krus amang kamore. Karong gabi, sir. Manawag ko nimo kung padung na ko diha. Magpaabot ko, Milan. Sir, salamat kay sa inyo pagtabang na ko. Tabangi ko bantay sa akong nanay, sir, ha? Nano ka, Nyor? Wa mo ba mabantay ang reaksyon sa mga tao nga nakakita o may basa sa atong gipapilit? Ha? Natintal sila sa premyo, Butoy. Laliman ka. Mutudlo lang sila hain ang way batasan akong anak. Mamahimo na silang milyonaryo. Ha? Unsa man sa ilang mahimo kung wag din yang senyorita. Ha? Ayaw pog nga akong kalipay, Butoy. Tingalig, ikaw unya'y mahiagom sa akong kapungot.
Nganong wa ka naman mutingog? Masuko na sa unya kanyor. Sakit ra ba kaya na imo lang paro? Ha? Mao ka nagtiman iya, Butoy. Kinahanglang magmatngon gid mo sa akong balaod. Si Rato manggihapon ang ilang Milan. Kinahanglan gyud nga ako siyang ikasulti. Basin pa di ay. Makatabang siya hangyo ni Milan nga. Muuyo na lang sa akong pagpangilad sa senyor nga uyab mi si Milan. Tuwa ka siya sa kumbento. Mo nang ipangita. Ni aday sila magpapilit tuol sa kumbento. Nakita na tingali ni Padre Damian ang mga tao ni Senyor Emilio. Si Hazel ko no. Mitapang man sa di sa pagpamilit si Noy Butoy. Makauban di ay. Ako sinduulon, Bi. Noy Butoy! Uy! Anong miduol mga ka rin? Gitanaw ko lang ang inyong gibuhat, Noy. Maglika lang kita ka rin ha. Kaila ka na ba yan ni Senyor Emilio? Kita kang nang ilang, Noy? Wa na ba ka rin? Kay bawo kabitaw nga, gikan sa among pag-abot. Dito ragi ko sa Bay Asinda. Wa man gid siya dito, Noy, uy. Ano nakasiguro man ka? Mibalik ko sa ila, dili palang gidugay. Moderitso na unta ko sa kumbento, pero nakitaan man ti ka. Lakaw na ka rin ha. Tingalig, makita tang duhan ni Senyor Emilio nga nagsulti. Maamong pa ko. Wagit ka kamasayod, Noy, hain ron sinang ilang? Wag yun ko masayod ka rin Daghan kayong mga tao, Noy, oh. Gitanaw gid nila ang gisuwat ubos sa litrato ni Senyorita Hazel. Niasab kasi din si Senyorita? Dako ang akong pagtuo, Noy. Nga nahibaw si Milan hain ang Senyorita. Daghan kaayong nananaw sa kibuhat sa mga tao ni Senyor Emilio. Naasab katungingan na og Butoy. Dili ka siya espiya ni Senyor Emilio. Hangtod ka. Mamahimo usab nga milyonaryo. Kung makatabang kag tudlo hain ang akong anak. Si Senyor Emilio. Gusto kang mamilyonaryo? Kontento na ko sa akong kahimtang, sir. Wa ka maingganyo nga mamahimo ang milyonaryo? Huwag ka siya makailan ako. Nganong wa ka motubag? Sa ako nang gikaingon, sir. Kontento na ko sa akong kahimtang karon. Hambugero! Ha? Bawa din kung nila kay Trisado! Muna gibuhat sa demonyo kong amahan ni mo, Sir Dean? May namatikdan ko sa imong amahan, Hazel. Unsa man, sir? Dautan na ba ang iyang mga mata? Nga naman, sir? Mo siya makailan ako. Tingalig, naipikto ang spray nga akong gispray sa iyang naong. Gitumong gito na ako sa iyang mga mata. Mahimong miipik tutuod ang spray, Hazel. Pero ayaw yun mo kumpiyansa ha, si Milan? Doon na siya mga kauban. Sir, ayaw lang kayo ubos ha. Kung muuban ko ni Milan. No, dili mahitabong mahiubos ko, Hazel. Gisabot ko ang inyong kahimtang. Ang ako, manggod, kamo ni noong duha ang malaot kung matultulan mo sa imong amahan. Palabihon ko pang mamatay kauban si Milan, sir. Kaysa ikauban ko ang akong demonyong amahan. Nang ilang? Hoy Putoy, ano may pugos ka man sa pag-anhe? Nahuman na may pamilit ng og gisud na sa iyang kwarto. Kapait sa among kahimtang Butoy, uy. Milihok naman kasi Milan nang. Uy, noon. Giadto gyud nila ni Senyor Emilio og Karen ang inyong bay. Ha? Unya ang si reaksyon sa demonyo, Butoy. Nasuko. Pero gipangita kag gyud ni Karen. Nga naman. Aron tabangan kag hangyo ni Milan nga musugot ni nga
magpakaroon ingnon siya nga uyab sila. Dili mo sugot ni anak si Milan Butoy. Nahibaw na di ay si Milan? Mao na gisulti ni Karen ngadto ni Padre Damian. Gisultihan sab dayon sa pari si Milan. Pero hugot kini nga mibalibad ang akong anak. Nanwag na nga ako, mahal. Nagpaingon na siya din aron sa pagkuha nako. Lord, tabangi taon mi sa ako, mahal. Nga luwas ming mupiya tini. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!